Ito na ba? Uy. Mas natalap. Uy. Yes, what's up sa iyo mga choy? Welcome to B-Boy. To B-Boy. Sige. Yes, what's up sa iyo mga choy? Welcome back to my channel. It's B-Boy Bugoy of B-Boy Bugoy TV mga choy. You are watching B-Boy Bugoy TV. So if bago pa mo sa channel mga choy, please do subscribe, click notification bell. Notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos ga mulingaw patong kalipay sa inyo. So karon mga choy, atong kaubad karon may one and only ay Ulit ang 20, no? Natawag, iring love. Sige. Si Vivi Girl. Yay! Hi guys. Sige ba? It's kaulawa. Usab labi. Nawag tanggap. Katon naman na. Sige. Kay dili ko ka basta magkot-kat. Agura may mukat. Largo na gani. Gay, largo na istorya. Mudo si ate. Ada. Largo na istorya. Guys, I'm Vivi Girl. Kisa ko na iba. Baby girl. Usab labi kay di ko ka sa mo. Largo ra lagi na. Ako na nagdilit kay ang audio. Usab lang love. Paus po. Digo. I-delete lang na. Ay, imagine na lang hawa na. Sige, usap. Dili ka kuan usab. Yung istorya usab ba? Yes, what's up kayo mga choy? This is B-Boy Bugoy of B-Boy Bugoy TV. Welcome back mga choy. Hello, happy Valentine's Day. So karon nata sa Mandawi, Cebu City. Katawa. So with me mga choy, ang nag-inom Sara, walay lae mga choy, si Baby Girl. Yay! Hi guys. Kalinga. So welcome back to my channel mga choy. So bago pa man yung vlog, please do subscribe, notification bell para update mo sa mga bagong videos na mga choy kalingaw og entertainment. So karon mga choy, we're doing Q&A vlog. So since pila na ka man gani. Uyab. Yes. Since 7 months na may mga choy. And karon bago pa siya kanang nibalik sa tong vlog kay dugay mi wa mag Taon dyan may magkita ko, Choy. So karon I will doing Q&A vlog. So this is first time sa among vlog mga Choy. Mag Q&A collaboration with Vivi Girl. Bisitahan yung Vivi Girl channel niya mga Choy. Vivi Girl, notification bell, subscribe sa mo adto. Ilan na gani ka? Abot. 3 months na siya nag-vlog. Pag last nag-stream siya. So in a way, so karon mga Choy kay ako si Vivi Girl kay nag-post me og kanang mga nag-post me kanang mga tag og questions sa mo na nakasikat pero bisan og foto. Pasalamat kini mga Choy nga naagi ni comment. Sige. So among tubagon ang ilang mga pangutana mga Choy since kanang kuan man sa drone kanang Valentine's Day. So siguro makuha nila og kanang kuan sunward. Ikaw right. First. Unsay first? Ikat. First. Tayo lang ka ba? Yo na. Last one ta. Sige. Fire. Kay Sonora. Na question siya. Okay. Okay, first question, Vivi Girl. Love ni mo siya. Yeah, Te, ikaw. Ako gipangutana. Love? Siyempre love. Siyempre? Siyempre love. Siyempre? Ayog one Ayaw, love. pre. Sige. Siyempre love kay. Nasa Facebook. Ikaw love. Oh, siyempre. So, dili mo magkauyab, guys. Di mo magkauyab, ana. O, dili nyo love Kung ako. naana ka halab. It's so aman. Ha? Naana ka nagkauyaban na yan. Hindi nila love ang usap. Siguro, take it for granted siguro. Or nagkauyab lang sila sa pugos. Or ang usa sa ila judge, lucky or ang babay, naray ka ng dili love ay na may attraction og love mga Choy. So, ang usa ana ka ng love kasi mo ang gipanguyaban nimo siya. And ang usa ana kay ka ng attraction. Naibog ra ka sa iya ha. And kanang mura utay saya kay lawas nung kalipay ra iya mo giuyab mo siya. Ana na. Actually love gyud. Unsay kalas ka? Kalaswaan. Unsay kalaswa? Lawas nung kalipay. Sige, Basta. pasabot ang- It's di ko ala. Last. Next Yeah, question. next. Hello, shout out to Yan tang lokop arako. Last na i-shout out. diba ang katunga po kanik Oy, Arako. si Dayan Taklokop Arako. Thank you so much sa imong question ha. Question. I hope I'm na sure. Yeah. Next, what makes your partner Itik.
Bitaw, what makes your partner smile? Kanang makakilig. Paadya ka ng actually kay kanang gagmay nga butang. Ganahan ko niya kay actually kaya ako naganahan yung matsoy kay kanang bisa gagmay nga butang kay kana bitaw nga na sa bitaw og pananglitan kanang makakita siya. So, dili literally bitaw kanang gamay ra kay nimong effort, dali ra kay siya mo smile. Di ba? Appreciate mo niya dayon ang gagmay effort nimo didto ni. So, effort and care, love ra sa siguro. Dili wala man sa siguro yung partner nga dili malipay ana og yatagan nimo og effort og care sa time. Ano siya love? Yeah. Anto ka princess? Oh. Hi to Princess Agura Tagab. Oh, sige, love. Ikay question. Ako yung question. What makes your partner smile? Smile. Ay mga kuan. Ikaw. Ang budo ako ibaw lang. Eh, punta na ko. Unsay Sa tanan ko magkapalit. Punta na sa may. Unsay magkapalipay yun. Tanaw ko sa tawa. Ay, Mini, Tanaw magkalawa. na ba ina? Dili lagi ko kayo makatawa. Sige na. Sige ba? Sige na. Come on. Ina, unsay magkapalipay. Unsay makapalipay ni mula. Ayog, lingi. Tanaw lagi ba? Unsay makapalipay ni mula. Ay, sa katawa. Ay naman, isod ako una. Uy, ba magay ka? Asa na ako kay gisol Balik ka sila. na. Balik ka. Tina, punta. Balik lang, sige. Balik ba? Balik ba? Punta na. Unsay makapalipay. Balik, balik. Unsay makapalipay ni mula. 君の虜になってしまえばきっと Siyempre. Tumaste. Scripted man ni. Ew. Sige, next question. Shoot. Si. Kanang. Next question, love. Ikaw na po, love. Di nag-start ang inyong love story. Pan, in the beginning. Ala, dito na sa ending. Bitay, nag-start ang love story kay since 2000. Actually, kay kanang nagpa-enroll ni siya, mga guys. Sorry na. Actually, nagpa-enroll niya pa. Choy, naitabo na yung pa-enroll kay kuan siya, NROTC ng uniform. NROTC, dahil nakatuck-in siya. Yeah, naka-ponytail. Asam ko naman. Nya, shoes sa room. Wala dili dahil NROTC. Basta naka-white siya mga choy, dayon tuck-in. Nagpa-enroll siya, second semester. Di nag-start yung love story, ti. Yan na, istoryahan, ganit ikaw, ganit. Moto siya, dito nag-start sa room 310. Maritime Building, UCLM. Oh, pero dili ka nang kuana ka nang sa ako ra to. Pero nag-start jud ang among love story kay kuan jud. Classroom bitaw? Oo. Classroom. Mod sa kuan. Sige man siya tutok sa kuha when mag-discuss ang among maestro. Wala, grabe ha. Ay. Tinood. Tinood eh. Ay, gatawa. Di. Sige, sunod. Ako, katanda ka. Di, nag-start. Assuming raman nila guys. Di, nag-start. Huminga. Di, laboratory. Ato. Sige, kagtutok ko Di ate, yung chance. Alam mo sa kote sa joke. Ito, Nag-start. Sama nag-start, love. Tubagati. Di mo. Ikat lang nila. Oh, din ka nagsugod og ka ng kakuan baka basta ano ko impact sa imong mga tanaw. Ay, ito sa N410. Ay, dili, uy. 419? Ah, 09 kana, nabalaan ra na ako nga ka na. kako katawa. Di, lagger sad ka. Hala. Marag, Ay, sige. Wala pa rin. pasayo, food. Sige. Nagkakuan ra, oh, wala pa di ang atay ra. Di ba crush ka ng paghanga? Kung ano yung kuan ron kay crush na ako siya at ato pa. 君の虜になってしまえばきっとこの Kaluoy. Kaluod. Ako na lang mo kaluod. Sige, next question. Isa tayo question na to. Si hi to J. Ann Flores Garganera. Salamat sa imong question. Stock ko na to ka Jut siya, bi. Ay, taga amo ara dito, boss. Taga Negras. Next week. Next week. Rowell, Joel June Forosuelo. love ka kasi Love. Next question. Sa'yo na yung question. Ay, may question ka itong mathematical equations. No? Next. How did you, dili, sir, chat. how did you guys meet? Asa man? How did you guys meet? Actually, kay, sa Sa una, room. how gani? Yun sa How gani? How day? Actually, kay, kuwan sa una kay, ako nakita, kanang nag-isip part sa kong mata ba? Ay, lagi nagpa-intro siya, nagdada siya kanang brown envelope niya, kanang haggard kayo. Kanang stress kay dagway ba, kay kanang hapit na mo close ako sa ka-section, wala pa sila may enroll. Late ko nag. Then, kuwan, Notice di ko ni mo to, love. dayon mo to, Ay, ikaw, kalma to. Di. start na. Ikaw, Start na nga. how did you guys, kung sa kuno tapag Hindi.
Unsa may gikuan nga meet kayo? Naon nga ba? Ngano? Gani. Nagkauyab ta. Ana, gi. Ay nga, Kaya naguyab ko. kulab ta. Ay, teka to. Dili ka to. Pinaka-start. Oh, gani na. Oh. Ay, nagpa-edit ko sa iya ha, no? Nagpa-edit. Oh, nagpa-edit ko sa iya ha. Actually, sa una kay tig-edit ko sa yung vlog. Sa una ka nang active pa man ko kayo about sa YouTube. pag-vlog. Actually, sa una kay nagpa-edit kay para Nindot man siya mo edit good guys. So karon kay kanang kuan, kung kanang boss sa una kay ako nang uyab. Bossing na siya karon. Question. Next question. Next question. Kisa to? Si Jamaica Hakulbi. Hamika Hakulbi. Di ko di ma-Jamaica kay ko. Jam. Sige. Next. Jamaica? Hi. Di ka jako kay Jamaica. Next question. Ito man na love eh. Sige. Sheila May Calago. Kinsa na in love og Tugaan ko sa tinuod kay kano sa ka na in love sa karon may bawaan na to. puro Ngik. ano ko na in love nimo? Ay Kinsay katude na, itong sa sige itong nga room la kanang may Laboratory. dili siya kanang dapit sa ikdis nga room. Ang sige na. Airport puro to katong katawa mo ano to yung something nga to. Kato. Di. In love rakas ko katawa. Kisa may na in love. Una in love may. In love gani. Ay kana jung in love na. Ambot kin. O pa ka may in love antod karon. Ana makakinsay. Tugan gani kano sa ka na in love ko ah. Ana makakinsay na. In love una. In love una tugan gani kisay kano sa ka na in love ko aron. Wala. Kano Basig ako. kano sa gani ka na in love. Kato gani. Bro? Ay paguro. In love day day. Nalimot ko lang. Ah sige ikay una. Ako sa katawa. Ito. Ka-OE. Actually kay ako kay katong kuan. I would like a wish love. Ha? Ato. Dito ba tayo ka na in love sa ako ah? Oh, dili ba? Bago pa man ta nagkuyog at tugot. Di man gutugay naman to. Uy, di pa to eh. Di pa magita uyab ato. Gani nga. Tugay naman to god. Kay kanang may siya mo care. Basta nay nagubot sa gawas niya. Ako ang gawas niya ingon siya nga. I like a wish love. Ako ka na ba? Sabi ay nagawas lang eh. Tara ina ko. Ay. Salamat kayo si Kuan. Kasi nagkuan question. Sheila May Calago. Kaligo na dahil kay Calago. Kalago. Alam mo nga ni Goro? Ni Goro? Ay, sige. Salamat kayo. Next, American. Asa mo kabasa? Ito, napudbasa ako na may nagsigig basa nila. Sunod. Ano yung question na nun? Kani. Asa mo first nag-meet? Sa room gyapon. Si Okay, next. nag-classmate. Siguro, may nagkauyab karon. Oh, yung Di, may classmate sa Mayra dyan. Nagpaglita na. Suko, teka. Mayra dyan. Ako ni Balin laing. Sa last Ang last ba mga indro? Actually, kamo ginakasakay. Sa 28. Kami ba una nagpalista? Oh, kamo nagpalista. Pero pa mo gi-official. Next. Sunod. Asa mo nag-ilhanay? Nag-ila-ila na ni. Jaira? God. Hi, Jaira Delgado. Kato ni. Dili. Ambot ni mua po. Ito lagi. Sige, unsa man. Jaira Delgado. Asa mo nag-ilhana? Actually, nakaila ko siya kay Kuan. Magkuan man na kanang ning sa eskwelahan. Sa room. Sa room. Sa room. Eskwelahan sa room, Ay, Yusi. pero wala ko kailan ni mo love. Dito ra ko nakailan ni mo tawa. Actually, nakaila na mo. Ay, dili oy. Nato, gabi ito. Suko, deka. Nakay- Chill lang, good. Chill lang. Ang kay gisend ato sa GC nga magpa-subscribe ka. Mm. Yan na siya. At vlogger, napi. Bisag na mag-send og link ron sa inyong group chat ah. Goon ako. Oy, moto. Stock na ko siya. Ano nagpanilap man kapag stock sa kuha. Oh my god. O saan pag stock nimo? Sure. Ana ka. Stock na ko siya ato then. Kung saan nga stock? Korean de. Oh. Ay, ilahon de ko ni pag boto. Then, inyong kasko nga, manguyab kasko ah. Kanaging dili man love. Yeah. Dili man gusto ara man gusto ka nang bali joke na to ba? Gi-joke, raday tanan. Pero na ako'y plano nga. Manguyab gyud. Dili. Ano ko ato sa ako utok kay. Ako sa akong Ganan nauna. kasi imong utok lagi. Yan ako ato sa ako. Daw nina ko siya pagduol. Daw man nina ko siya pag-storya. Nagpalamba-lamba kasko Nya. ato. Una ako. Magpait. Tumboy ba? What Astig. ito? Oh, Nagtap yan. ko nimo bisag mo. Nya ning. Kalit. Diyan sa mga pag. Huy, vlogger day ka ha. Ika na first book. Alalain na. Sa first book tarong ang wire mga photo lang Sige, wire. buta na to. Ako'y una ko ani mo. Sige, di is. Aday, hilo. At ka nang hilo kaya akong tingin. Tarong ka sa ba. Cut. Kato na, nagdool ka na ko, nagpatumboy-tumboy ka. Oh, ning Dahil day tumboy. tumboy ka to. Okay. Para mas storya lang siya. Yung Paastig. paastig pa ng kamera. Ang paastig-astig na lakaw ba? Mo dito mo nila ko na ibok ko siya nila ko mga choy kay anak isa. Pwede mailan kayo.
Ay, basta ako sa kato kung di- bukan ko ang story, ano sa loob na Amo, gituyo dito. to na. Mo dito ko imong kung gitang ko. Vlogger Ayaw di ka. to an. Dayon. Chay. Chuchay. Sunod. Yeah. Hmm? Kung tawag istorya na ako sa dito nag. Sige, next. Asad ka naramang. Ano ba ko nawaan? Di na ba uban. Sige na, dito na storya. Next question. Karon may imong question. Kay Next mabasa question. na. Sige, Takay ko, bahala na pronouns. sila eh. Pronouns. Sige na. Ikaw na pa ibasa. May Green Bustillo. Para pa, oh. Christian Corpo.